Pipila ka kapuso artist, subling mi pirma o kontrata sa GMA Network. Atong kumustahon ang ilang kapuso journey, pinaagi sa report ni Chin Sabute. Malipayon si Max Collins nga magpabilin kining certified kapuso. Looking fresh ug radiant si Max sa pag-renew niini og kontrata sa Kapuso Network. Pinagi sa virtual signing ceremony uban ng GMA executives. Daghan ang mibilib sa talento ni Max sa nagkadaiyan niining role sa mga kapuso serye. Nakadawat na sab siya og pipila ka awards sama sa Special Jury Award ni adtong 2018 ug Best Supporting Actress Award ni adtong 2019. Dako sabang pasalamat ni Ervic Vihandra sa GMA sa paghatag kaniya og bugat nga roles ug proyekto sa subliniyang pagpirma og kontrata sa GMA Artist Center. Excited na kining makatrabaho ang kapuso actresses nga sila si Heart Evangelista ug Bea Alonzo. Nagpasalamat sab siya sa iyang fans. Ang Starstruck Season 6 alumna nga si Ara San Agustin, daghan kuno og natunan isip kapuso artist. Busa, happy kuno siya nga ma-renew ang kontrata sa GMA Network. Labi na nga usa siya sa mga bida sa upcoming action-adventure series nga Lolong. Nakatabang kuno sa pag-boost sa iyang confidence ang makahimamat ang mga kapuso fans sa mga regional event. Samtang upat katuig ng kapuso si David Lecauco. Sa iyang pagpadayon sa GMA Network, dako gayud ang iyang pasalamat sa pagsalig nga gihatag kaniya sa kapusong estasyon. Gimingaw na sab kuno siya nga mag-perform atubangan sa kapuso fans. Certified kapuso na si Shaira Diaz sukad pa niya atong 2018. Sumala pa niya, padayon kuno nga na-enhance ang iyang acting skills. Busa mapasalamaton gayud siya sa pag-renew sa iyang kontrata sa Kapuso Network. Excited na gayud si Shaira sa umaabot ni ining proyekto nga Lolong. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.